sila perting nindota. So hope nga murag happy jud ang tanan mga kaduno sa pag-celebrate nato sa Pasko bisag ginagmay lang ba. So tod nata karon dinhi mismo sa Puente Osmeña Circle no. Agi pag-update nato diri mga kado sa kung sa kalambuan na diri ba sa Puente kay lagi murag padung naman lagi ni mahaw naman Pasko. So ato tanawon kung sa nay mga kuan nila diri set up ba sa Christmas kay lagi kaning Puente Osmeña usa sad ni ka lugar kung diin nga murag put-upan og dako pod nga gasto no ni M. Lolier. Kaning M. Lolier usually yearly jud ni sila magtao diri og giant Christmas tree. So far karon i-update mo kung unsa nay kalambuan pila na ka percent ang completion ba sa kaning paghimo nila og giant Christmas party og tuyokon lang sa nato diri mga kadto diri sa kaning circle Puente Osmeña Circle kung diin makita po ninyo unsa kanindot pod bisag wa pa jud mahuman no. Although na anay kalambuan jud diri para at least makita sa ninyo no. Diri sa ato YouTube channel, please subscribe Isidro 79 YouTube channel o sa Facebook account nato sa Isidro Lito Salvador para updated kamo og hit the bell button mga kado para updated kamo sa mga video ang ato support diri no sa ato channel. Okay, sugdan nato karon. So tuyok-tuyokon po nato diri mga kaduno kay lagi marag misma sa talagi kaning Puente Osmeña kay lagi nindot man lagi ni kay basta tali Pasko na murag sadya na jud kayo diri no kay gani murag naanay naninda din ha og mga pagkaon dira kada gabi tapos usap-usap pero dili pa kay tanto daghan murag makita na jud nimo naanay naninda pero murag gamay pa kayo wa pay nag-occupy kay lagi murag kani diri gud sa Cebu murag giabot pa man lagi ta og kanang kuan bitaw kanang bagyo og linog diri so mao na nga murag ang uban sa murag distansya sa sila no para atis murag magsakmuyo pasad ta ba sa mga kalamidad na abot sa tuwa diri pero noon murag padayon gyapon ang Christmas nato kadili mahitabo siguro napay mga kumpanya nga diri sa Cebu nga dagko nga kumpanya nga murag dili siguro sila magpabunggahay og celebrate sa ila Pasko lagi no. So instead nga magpabungga sila katong ilahang mga gastuhon ay panggasto so possible siguro murag i-donate na lang siguro nila dito sa mga kanang mga nasalanta. So pero dili mingon nga ang Cebu City nga dili padayon ang Pasko so padayon gyapon ta dire then depende na sa inyo no kung kamo mag-celebrate og binunggahay pero murag kuan ako na nabasa na ko or nabatian ako sa mga news nga medyo kita murag distansya sa ta karon sa Pasko karon ato lang focus lang siguro sa pagtabang sa mga katong nasalanta katong apektado jud ba diri mismo sa Cebu City o dito sa Mandawi o particular diri mismo sa Cebu province no. So karon mga kaduna nato diri sa tungod sa kaning giant Christmas tree which is murag mo ni gipunduhan ni M. Lolier diri Cebu para atis mapanindot jud ni kaning Puente Osmeña. So kung makita ninyo mga kado almost mga 80% na no
ang completion diri mismo sa kaning kuan Giant nila perting ninduta. So hope nga murag happy jud ang tanan mga kaduno sa pag-celebrate nato sa Pasko bisag ginagmay lang ba dili kay dili pinambumunggahay lang ba kay lagi murag mao lagi mao na murag sadto nga murag totally murag kinahanglan jud ta mag kuano kanang magsagmuyo no kasungod sa mga panghitabo karon mga kalamidad diri karon Cebu. So mao na sa mga kadto mao na yung update karon diri sa Cebu City. So kani nga pising padung na kuana mao ni ang Jones Avenue no padung na siya sa Metro Colon kani unahan na mao na nabilian man na. So diri mao na ang Robinson's Galleria mao na sa body na ang Crown Regency. So na DOH dira. So kung makita ninyo no murag karong adlaw murag mingaw-mingaw tuod no dili kay tanto ingana ka kabibo pa diri. So magabi po diri dili pa siguro bibo pod kay kuan pa man lagi kanang murag ting angat pa man ang Pasko no murag layo-layo pa man pod. So di pa kay tanto bibo diri. So I don't know kung katong mga kuan diri sa Cebu no katong mga kanang mag-put up bita og mga pagkaunan or mga install diri nga pod kuan install. So mapanindot pa ba nila or ilaha ba jud ipadayon kuno ang pagkuan diri ang pag-install pero sa pagkakaroon murag wa pa kay medyo mahal-mahal man siguro mga kado ang pagkuan diri og kuan no kanang ma-install diri dinhi mismo sa puente. Pero so far nindot man gyapon diri medyo mingaw tuod nagdagan-dagan nagtikaw-tikaw din mga sakyanan ra no makita ninyo mao na ang Robinson's Galleria na nagi-parking nato ato ang bike dira may lang og tadili na kawato no kay murag yung kawaton gani murag kadelikado na siguro dun. So okay mga kaduno ari ta sa unahan para at makita sa ninyo ang overview or view din mismo sa Puente Osmeña kung diin ata karon. So nag-update adlaw karon sa Domingo dayto diri mismo sa Puente Osmeña circle. So sorry man ta karon. So nay ato mga video karon no ato lang i-support diri sa YouTube channel nato sa Sidro 79 YouTube channel. So far karon adlaw medyo mingaw-mingaw pa jud no wala pa yung mga tao diri kay alas 2 man karon alas 2 sa kahapon non then ato lang giagian ni diri para at makita-san mo no kung unsa nay kahimtang diri mismo sa Puente Osmeña Boulevard or Circle mga kado.
Okay, na dito ta mga kado sa luyo aning kaning gitawag bitaw solar building kaning BDO building ana sa luyo. So mao ni po nagda mga kado attraction po diri sa puente. Sukad na natadok ning BDO building mao na kibali satellite nila diri no. Mo pinakataas ka building sa BDO. Ana makita ninyo na sa luyo no. So mao ni pinakaanindot nga building diri mismo sa Cebu no. Murag makita visible ra kay diri mismo sa sentro jud aning kuan Osmeña Boulevard or kanin diri sa Puente Circle. So nindot na kay diri mga kadol labi na karon adlaw Domingo na magsuroy-suroy. I don't know kung magabi wa pa ko katry mga kadori pag magabi kung nindot po diri sa mga gabi ba. Kay murag di pa man lagi kita ganaha mosuroy ani kay wa pa may lagi magsilak-silak or magsiga-siga nga mga suga diri kay lagi kanang muragi panindot pa man nila lagi start pa man nila og pagmantao daning mga LED lights diri labi na kaning mga Christmas lantern diri. So gisugdan pa jud na nila. So wa pa jud mahuman-human siguro. Siguro mga possible siguro ni estimated siguro nga adlaw siguro karong mga katinapos. So pasigaon lang siguro ni gisugdan siguro ni pagpasiga nila. Hinon every time nga kunang murag naay accomplishment na nila ilan ni testingan para kung functional ba or okay ba. Pero so far wa may paltos ning basta kay kaning CM lawyer mo ay muda og kaning pagpanindot no or kanang pagpa-beautification ba labi na diri mismo sa Cebu no kay kaning Cebu lagi usa man ka Queen City of the South. So mao say pinakaanindot diri nga suruyanan or daghan mga tourism destination diri mismo Cebu usa sabta nga nag-promote bali ana no. Okay, so nindot jud kay mga kado din mingaw tuod kay ang nagsaba-saba diri kaning mga sakyanan raman lagi kay tuyok man kay kasi sa Puente Osmeña usa man sa nilagi kasikat dai kaning pwesto so landmark man po ni no. Tanan siguro kay kung naapay mga parkinganan ni diri so kaning mga bisita siguro mo ari siguro ni diri para lang atis pag-cover lang man no sa usa ka kuan landmark diri mismo sa kaning Puente Osmeña Circle. So gitawag ni Puente Osmeña sa panahon pa ni kuan yo katong si Osmeña, President Osmeña no mao ni butang ni dili. So again murag kanindot sa no bisag nata sa syudad matuod makita gyapon taw mga dagko nga mga kahuyan diri mismo no kay mao may mag-shade no sa mga diri sa area kung diin naapod diri magpahulay aning mga bisita diri. Kaya lagi kanang murag di pa kuan man jud siya gituyo man jud nila ni mga kadro nga samtang nga naa ka naglingkuray so bugnaw ang imuhang palibot no kay kaning Puente Osmeña gi-reserve ba as tourist destination man jud ni. nindot so nata sa pathway diri kaning pathway nila murag kuan man jud ni kanang sa padana mata magkuan magtuktuyok diri agi-agi kay diri sa kilid ani murag basa-basa papab ning kuan nila kaning kuan kay uwan man pud lagi diri. Then lain pud mga kado kaning panahon karo usay nindot usay bati usahay uwan init so dita makasiguro sa panahon mga kado basta kay murag karong panahon na murag lagi murag kalain ba ning climate no kay murag di na kasabot usahay kay gikan sa init kalitrag uwan tapos uwan budugnas og uwan nagpila ka oras mahuman. Then ang init sad murag dili pa makasidlak jud ang haring adlaw tungod kay murag makabiran siya sa kanang panganod bitaw na puno sa dagom. So mao na nga murag kuan lagi di pata maka-sure nga stable jud ang kaanindot sa panahon diri mismo sa Cebu. So mao na padung na siya din sa kuan na siya mga kado padung na diha sa kuan kaning Capitol site building kanang Capitol site klaro ra diri ang Capitol site mao to ang na controversial pod katong nakabantay mo katong mga rapid transit diri gipang tangtang mga kado gipang pull out din sugo ni kuan sa ato former kuan congressman no. So far okay nindot masad para atis dili kuan dili bitaw makabiran ang Capitol para kuan siya kanang murag nindot ra gyapon mapapreserba ang kanindot sa Capitol site building. Hinoon murag lahi naman karon ang administrasyon mga kadto nga da diri sa Cebu pero manhinaot nga padayon gyapon ang pagpalambo sa diri sa Cebu City para naman po na nato para naman po sa mga bisita sa mga constituent diri sa Cebu City sila rami gyapon makabenepisyo og sila po'y makapa-proud kung unsay mahal na buhat or nindot dinhi mismo sa Cebu City province. So kanindot tanawon mga kado kanang area kaning kuan bitaw kaning building sa BDO building.
Okay. So mao na karon mga kadro ang update nato karon diri sa Sidro 79 YouTube channel. Please subscribe and hit the bell button para updated kamo sa mga video nga ato ma-upload karong adlaw no dinhi mismo sa social media mga kadro. So makita nato ni mga kadro sa ato Facebook account, sa Facebook page o sa YouTube channel nato kaning videohan then ates please like lang no o pakipalo na lang sa ato Facebook account sa Isidro Lito Salvador. So once again mga kadro, thank you for watching. See you next vlog natong tanan. Happy Sunday. God bless.